Usa sa mga nag-unang tourist attractions nga ikapasigarbo sa Mati City, Davao Oriental ang mga nindot nga mga white sand beaches. Sama sa baybayon sa Barangay Dahican nga hamugaway ug relaxing ang talan-awon. Nailasab nga prime destination ang lugar alang sa mga mahilig sa surfing ug skimboarding. Malingaw gyud ang mga lokal ug langyaw nga mga turista tungod sa tin-aw nga dagat ug presko nga hangin. Tungod sa pagluag sa mga restrictions, hinay-hinay nang midagsang ug balik ang mga turista. Timailhan kini nga may lagsik na ug balik ang sektor sa turismo sa Mati City. Usa ang pamilya ni Josephine Paparon ang midayog gyud sa Dahican Surf Resort ug gikan pa sila sa Gensan. Matud ni Josephine, nalingaw gyud sila sa ilang pagbisita sa lugar ug na-experience ang kanindot sa ambience. Our experience is very excited, and then this place is very beautiful place for that the turista, and then gusto pa rin namin babalik dito kasi ang ganda talaga ng place ng Mati City. Lalo na dito sa Dahican. Gayon gyud mi sir kay nganuman sayang ang imong pang-ani diri nga dili niyo makita ang pinakagwapo na place diri sa Mati. Higayon sab alang kang Maika Onofre ang pagdagsang sa mga turista sa Mati City aron makapanginabuhi. Nagapangag ni si Maika sa mga turista nga magpa-braid kung pagsalapid og buhok. 100 pesos ang minimum nga singil ni Maika sa mga interesadong magpasalapid kaniya, babae man o lalaki, depende sa katason sa buhok ug disenyo nga gustong ipahimo kaniya sa iyang mga customer. 400 hangtod 800 pesos ang makita ni Maika matag adlaw nga dakong tabang na sa panggastos sa iyang pag-eskwela. Kawadon sa kinabuhi ang namata ni Maika, busa kinahanglan nga mo diskarte aron malampuson sa kinabuhi. Kontahay sir, ingani minus ang braiding is magbaligya mig mga kakanin parehas na mga pastil, suroy lang namo. Kung sa diri lang na beach stay naa sa mga 16 pero kung overall na siya sa 32 ka buo. Ang paglagsik sa sektor sa turismo sa Mati City, dakong tabang sa panudlanan sa lokal nga gobyerno, hilabi na nga kapinduha ka tuig sab nga apektado tungod sa pandemya. Kahinumduman nga daan ng gipanaad ni Davao Oriental Governor Corazon Malanyaon nga gawa sa sektor sa agrikultura, usasab sa iyang mga nagunang prioridad ang pagpalagsik og balik sa sektor sa turismo sa probinsya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.